Mangga jong ato jong. Ada pemangga. Pakuha ko eh. Wane? Hmm. Bahala. Bahala ng mani. Sama aslom. Kahumot sa kuan sa ginamos. Kini. Look one. Sura. Ube kay walay bugas. Bulad. Paulog ube. Yang mana ni magdungal di kapalatan nila. Wala ka nila lagi. Paulog ube kay walay bugas. Yan ani beya basta mailhanin mo ang taong may bugas kay kaong ubi. Donation sa mga may bugas. Pungan gad. Ingon tong ito ni ako. Ubi dito ay ba ubi? Kada ubi nila. Nakay ko ubi sa bada. Tapak so daw. Sabi ka? Wala sa pag-ibot, last time pa. Taong kaong ubi may bugas. Ano yung nakadumdum ano? Donation lang sa mga walay bugas taga Emi. Ha? At yung makadumdum, labis eh. Tukas ka nila sa mga diya. Okay, init. Mercy pa. Buntag kayo yung hindi kayo init. Bulan. Bahan ba kalagon? O yun ano? Paghambog ito yan yung nawidagan ko yung ano. Kaya pinahangan ako rin, alot. Ako rin maatot. Kaya yaka nga makadumdum, daka na mapurikat na dahil ikarip sulod. Murikat. Dari deh yan ano deh. Murikat. Dugay puta ka kanan eh. O... Init kayo. Abog na. Ini kita kataog.